Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Graduation picture ni Liberal Party standard bearer Mar Roxas gi-post na online human sa sunod-sunod nga report kalabot sa isyung dili tinuod nga ni graduate si Roxas sa prestiyosong Wharton School of Economics sa Pennsylvania. Ang hulagway gipost ni Carlos Celdran, volunteer ni Roxas ug Vice Presidential Leni Robredo. Makita sa Facebook post ni Celdran mao ang hulagway ni Roxas nga nagsulub og tuga. Ang post adunay nalakip nga link sa University Archives and Records Center diin makita ang pangalan ni Roxas nga naglakip o nalakip sa listahan sa mga alumni, faculty ug trustee sa University of Pennsylvania. Ang post ni Celdran mitumaw human miingon si Davao City Mayor Rodrigo Duterte niadtong Domingo nga dili tinuod nga graduado si Roxas sa prestiyosong universidad. Ang statement ni Duterte mitumaw human miingon si Roxas nga dili usab tinuod nga malinawon ang syudad sa Davao ug daw gani ikaupat pa kini sa mga lugar sa Pilipinas nga adunay kinatas ang kaso sa krimen. Di mo minus usa ka tawo ang gikatahong namatay samtang kapin sa 730,000 ka mga residente ang namakwit nunot sa pagkusukuso ni bagyong Nona matud sa National Disaster Risk Reduction and Management Council karong adlawa. Ang namatay giila nga si Pascual Ausente, 31 anyos ug residente sa Northern Samar. Si Ausente namatay tungod sa kadagang samad nga nahiaguman niini human maigo sa milupad nga atop. Samtang 733,150 ka mga tawo ang natalang mibakwit gikan sa rehiyon sa Mimaropa, Calabarzon, Bicol, Western Visayas ug Eastern Visayas. Matud sa 11 AM update o weather update sa Pag-asa, ang bagyong Nona nasigpatan sa may Pinamalayan Oriental, Mindoro. Dala niini ang hangin may gikusgon nga 140 kilometers per hour ug ang paghuros niini moabot sa 170 kilometers per hour. Gipaubos sa signal number 3 ang Calamian Group of Islands, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, lakip ang Lubang Island. Samtang gipaubos sa signal number 2 ang Marinduque, Romblon ug Batangas. Ug gipaubos sa signal number 1 ang Metro Manila, Bataan, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, Quezon, Burias Island ug Northern Palawan, lakip ang Cuyo Island, Aklan ug Antique. Usa ka magtutudlo sa usa ka publikong o pampublikong tunghaan ang giingong nasakpan sa akto nga nagsuyop og shabu sa habagatang lungsod sa Hinatilan sa probinsya sa Cebu. Ang 35 anyos nga maestro nga magtutudlo sa Basak Elementary School sa lungsod sa Badjan naaktohan nga nagshabu niadtong Biyernes sa buntag, Disyembre 11. Sa gipahigayong operasyon sa kapulisan, nakita nila ang maestro nga adunay gihingos gikan sa usa ka pipe samtang naglingkod sa kawayan. Matod sa pulis nga nagpositibo sa shabu ang pipe nga gigamit sa maestro sa pagsuyop og shabu base sa resulta sa eksaminasyon nga gipahigayon sa Philippine National Police Crime Laboratory. Ang magtutudlo adunay klase ni atong Biyernes apan naka-leave kini ni atong higayuna. Matod sa Executive Director sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council kon CPA-DAC nga si Joey Herrera nagubikan sa pagkalambigit ug mga maestro sa ilegal nga drogas, nakita niya nga panginahanglanon ug gikinahanglan nga masugdan ang pag-drug test sa mga magtutudlo sa pampublikong tunghaan. Si Herrera miingon nga posibleng mopahigayon sila og drug test alang sa mga magtutudlo sa probinsya sa Cebu sa sunod tuig. Gibutyag ni Herrera nga unom ka mga magtutudlo ang anaa sa listahan sa CPA-DAC nga giingong tiggamitan og ginadili nga drogas apan nagdumili kini og hatag og impormasyon kalabot sa unom ka mga magtutudlo. Kapin sa 25,000 ka mga lumad gikan sa bukirang bahin sa Davao ug mga kasikpit nga mga probinsya ang miabot karon sa dakbayan sa Davao tungod sa nagsing-abot nga kapaskuhan. Base sa talas o natala sa Davao City Social Services and Development Office nga moabot sa 25,610 ka mga lumad ang anaa sa dakbayan. Aduna nay mga temporary shelters nga gigahin alang sa mga lumad ug gigamit na sab ang mga barangay gyms isip puy-anan sa mga lumad. Katakda o gidahom o gilauman pa sa kagamhanan sa dakbayan sa Davao nga mudaghan pa ang mga lumad ilabi na karong Disyembre 16. Niadtong miaging tuig nakatala sila og kapin 10,000 ka mga pamilya nga milugsong sa Davao City sa susamang panahon. Aron masiguro ang seguridad sa mga lumad, nagpatuma na og curfew ug dili na sila pa
suruyon sa mga dalan kung alas 9 na sa gabi. O ganiya mga balita, gikan sa ubang bahin sa nasod. Veteranong komedyante nga si Vic Sotto ug fiancé niini nga si Pauleen mipaambit sa mga hulagway sa ilang bakasyon sa Hong Kong. Sa ilang tagsa-tagsa ka mga Instagram post, ang duha nagbakasyon sa maong lugar diin sila nag-enjoy sa weather didto ug nag-Christmas shopping pa. Si Vic ug Pauleen nibiya sa nasod paingon sa Hong Kong upat ka adlaw na ang milabay. Ang duha gikatakdang kaslon sa sunod tuig. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph o i-follow po din sa Twitter at Sun.Star Showbiz. O gani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Og mga higala, 10 days to go na lang og Pasko na. Og din natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Ako si Jess Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you.
This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!